Ay. Bossing, Ay, ano lamang? bistaro mo tabi si Kuya Bot? Ay, ako tabi ito. Ay, ikaw na po yan, sir. Ako tabi. Kaya Ay, sir. naghahalat na ako dito. Ako tabi si Cole. Ay, katabi. Ngunyang, Yo. private tabi kaming kunyang na nagtatabang sa mga tao. Yan ang gusto Nasa ko. listahan ka kaya tabi, oh. Yan. Bot. Ayo ako tabi. Sa ruman akong tabangan. Iya. Ayo tabi. Salamat. Bali, may itao kami, sir, na 20,500. 20,500? Oo. Isus, salamat tabi, sir, sa kumpanya nindo. May valid ID ka tabi, sir, dyan. Ego tabi, sir. Tapos, pakisabayan mo naman tabi, sir, kay 1.5. Ako na kaini, sir, kaya malakaw kan mga papel mo. 1.5? Oo. O di man na problema, sir. Basta so 20,500, mapapasa kuya. Iyo, sir. Ayo, sir. No Ah. problem. No problem. Balik ko ko na, sir, so 1.5. Tapos, so valid ID mo. Tamabalik na sana ako, sir, sa mga maabot na simana. Okay. Pero siguraduhan, sir, ha? Siguraduhan, sir. Siguraduhan. Sige, ha? Sige. 1.5, sir, sabi. Tama duman ako. Ngaling masikasukunan sa imong ano. Ang yaon sa kulig ni sir, 50. Dahil man ang pwede, sir. 1.5 ang magkakagad ko. Paano man naman kunyang kuhan sa imong... Abunuan muna tabi, sir, kang 1,450. At dahil Kaya man mahal. sa nang makukuha baga kang 20,000, kanyantos. Dahil man pwede, sir. 1.5 talaga, sir. Para duman sa papilis na ako na nga nang masikaso, sir. Ano naman daw? Iyo nga ni tabi. Kude, ano mo sa ng kwarta ko? Alam mo Ako kasi papagano. kan ayuda, 1.5 ang pinahagad ko man sana. Ang makukuha mo, 20,500. Dahil man niya. Sayin mo ako, halato na, tamang utang ako. Yan, mas maray pa. Alaton mo ako dito, ha? Alat-alaton. Alat-alaton mo ako dito, eh. Oh. Sayang ka 20,000. Sigurado na, pigagadan ko 1,500 plus valid ID. Ano pa man, sigurado na bagay na, eh. Alat ka. Sir! Nakakuha na ako, sir. Ay. Dali, sir. Tangaling masikaso. Sir. Siguraduhan mo, sir, ha? Kompleto ni sir, ha? Kumplitan, sir. 1.5. 1,500 sir. Thank you, sir. Siguraduhan, ha? Yes! Pagkakwarta ako. Bale, chichikan ko na ni sir. Ang ngaran mo, na nagtawag ko ng 1.5. Yes, sir. Nakamarka na tabi, sir. Mga pirang aldaw tabi yan, sir. Basta may... Ining simanang ini, sir. Bali, may contact number ka man kaya palang digde. 091 to. Bahala na ako kan iba. Yes, sir. Tabi. Ako ka rin eh. Tadakulon, sir. Bali, ang harong pangalan ni may biseng. Tatawanan ko pa sa dyan kaya na. Kung hagadong ko naman so 1.5 na. Pero sa paglakaw. Pira kami digdi, sir. Pito ka mo digde, oh, sir. Pito. Pito. Pitong 1.5. Sa pira na yan. Garo naman, nagdidiling siya, kabuboy. Eh, dakulan, sir. Dakulan, sir. Salamat, Uy. sir, sa 1.5, ha? Uy! Dahil ko aram, sir, kung makabultada pa man kami. Uy! Nais-scam ako mo Ay, dahil ka supaw!